Hoy, Ginoo ko Pilipina. Magkagwat pa mo kalita pero mamatay pa tas banaken. Ginoo mamatay sa tali. Ay ugwa pa iro. Patay mo. Mamatay ka din, be. Kaya di panay pag iro. Di ko kano pa nang iro nga nagwawawan. Ikot Pilipina. Pilipina. Aso sagsaba Pilipina. Sus paglili pa na nga na. Hoy, Ginoo ko. Pastilan karabing daklang banaken. Nasaan mo? Hoy, Ginoo ko. Hoy, sa paglili pa na banaken ka. Mati ka. Balik. Imbis kay naunas Pilipina. Nauna si Sasi Pinoy! Sumali ko pangingana! Sus, pag lukso pa na harmonika kay awa-awa. Inga naman na, pag lukso pa na harmonika kay wak man ma, abot ang hangtir sa sapa. Basta ditudadakan. Apa ako na ito, basta kududot. Sus, ginugod basta kamong bilat. Aram, natuhog pagkahangtir. Kanina, naning wata. Aram dako wa di ko'y kalibutan og natuhog si Zasa, natuhog kus ka nang naay buto. Bahalag mo to. Kani si hala ka jung dagan. Magtingal si Biligrina kay di man magatukan kay perti man taputa. Ako kay bisag dako ko abtik mo ko. Ha? Bisag dako ko abtik ko. Hi guys, good morning. Bahalag murag no giring. Basta buhay pa. Anja guys, sa kayam mo sa ang naging vlog atong alingateng guys. Mao na dinis ja guys sa katong tagizag alingateng. Anja ka nang si Jaray ang paistoryahan guys, ay apresyo sa isang alingateng kay go man lagi kong nag-vlog daan ni sa isang baligja guys. Daghan ka adjong nang order anja guys. Diniraman mo ni ja magpag-informasyon sa presyo. Garas ja kasi ato bang natos kamera. Di ngari lagi ko nimo kay Ja ang i-plus ang isang number basta ganahan mo direct ni ja kay mazo na sa mga zipuan hala mag i-plus na na at mo ni ja katawag. mo ba? Kay daghan mga jog number sa kon. Usa ko no ka-podcast ko istorya. Tag 100 ang kilo mga guys. Ag ang negosyo nga alingatong. Unja, Ato bang? Pero mo ina pa. di mo malamang pud ang limbaran. Basta kay mo na niyang na presyo tag 100 ang kilo. Diyan ko no guys, katong naingon nga ladyo na matoy tagaling nasod, din ha masasakay na tanto rin. Kung may tagaling nasod, kung ganahan mo, magpadasa mo kanang nay. Magpadasa mo guys, o kanang igasto ni Jai ng PLBC, kay wala yung po-design town pa ka-upload o PLBC. Guys, mo na nga, o ganahan mo, alamang i-plus na niya, gazag number, dani mo direct jag tawa. Amo pakita sa guys, ang gibuhat na guys. Buhat ni. Kani siya buhi pa ni. Tag 100 ang kilo baligya na ho. Unja, ija ni si Jang ibuwad. Kay tambal kini. Asa magimong gibuwad? Day. Sa guys, sa kahag gibuhat ba niya na guys? Para nagita tapos para sa isang nuray na. Mabasak na. Ato pabasa sa wan ug magbuwad ka ani. Di jud ni mo pabas usuan. Kay mga waray usa ka adlaw mauganan ni sila. Adya Kami ana lagyan na naman sa guys, nja. Ako mo testimony jud ko dani, wala ko naglaga kay ang bisiyasang video nagnat lagi maglaga jud ko ron. Kanang ginagkuan na ni sa bisag pag hatag nagduha ka gutob ha. Oh, tari mo. Kay kani mo jud ni ang gimintin sa katutong dito kog Cebu, nagnat na lagi pa ron ang kuan kay na busy na wala maglaga lagi mga Daghan man gud nga adyo gani. Tuwa naman jud dani sa kanang sa di ba ko. Nga jud ko dana. Agruban jud ko dana sa among sakit. Pero ako jud din Kapaskag. kay ako man jud din nagbaligja, daghan jud ning adyo. Kani sa guys, abot-abot na bisag asa. Gahapon didto ko og sampas kuwal dihin palit nga usa ka bugkos. Gitawag ko ni Ja. Nagpa-deliver si Ja og isa ka sako kay ang isang sakit na gibati ni Ja na adyo. Diabetic og high blood. Ara yung pala sa mong number din, nagsaganahan mo kung sa mga doon ra, dira mo ni sa mukawag kay wa ko numero. Karon dai di naman jud. Amo nay bahala naman sa dira pero kung pa sila jo, magpa-LVC. Uli bara pa ni mga inuwang sa Ang ladyo mga guys, ja ara lang ko ni ja kay nana mo ko yung numero ara sa tawagan o kinahanglan o katong. Ano sa ko naka-reply sa mga nickname na sa katong ladyo. Katong na Samar. Somok na Samar na Cavite. Kanang okay ra kanang magpa-LVC me. Mo ka na rin si Janja. Buhat sa di ko mo kay ibuwad man. Di man makuban sa ko. LVC. Naka-LBC naman ko bakulog. Buhat. Gibuwad na ho, giputos og silupin usa na ho sa
papel. LBC. Dito sa Bacolod. Diya guys, Oo naman eh. ano to, diya, numero, alam mo ka, diya, pang ipo sa Facebook, sa katong sa Facebook, sa ganahan, arang ipo sa isang number sa Facebook, direct na lamang daw ni Candelaria. Grabe. Candelaria! Candelaria Felicio. Candelaria Felicio. Ala, pag-order na mo, kaya ka na nazo. Pasensya mo sa wala rin. Huwag ko naka-reply guys sa mga PM na sa katukaling atong lagi kayo. Di ko katubag kayo ako yung numero sa medyo lagalo sa paglibarok. Lagdoon. Kasi tagahang gamit ang maglaga. Cancer. Tambal. Number 1 cancer. Kay na ako'y customer nga taga Doyro. Giingnan siya sa doktor nga stage 3B cancer. Cancer sa sakit. Way buthanan. Kani guys, alingatang ni guys, among patanawon tagpilan ni. Alingatang ni siya. Kani sa Cebu. Duha haplas ni siya guys, wala jay sud. Pwede siguro kung maghimo dani kay naman may daghang kuan, daghan puro. Sige na ni. Daghang yan ba? Alingatong. Alingatong nga binuwat, pwede siguro pa naman nga ligani sud dani kay Bokor. Sanga naman sa alingatong. Gikanig Cebu guys. Kahaning anak na sa Cebu ija kong gipalitan hay na. Kay ba kadlaw ni gi-deliver nato diha sa atong hotel. Yan, gistihan na. Kani duha kay ani guys, so katong kuan murag 400 sa Cebu ni ha. Na halingatong mahal sa Cebu ang halingatong katong Mahal. nga naraputol. Limbahon. Nga ni kaputol, dili man limbahon yan. Yan ay kaputol siya. Ja guys, kaning haplas guys, pwede ni siya o kanang mapanuhot, ja katong mga piang ang ipanutan para sa kanihang siko man ni siya ang ibandos og magat-ngat guys, mabugnaw. Nami kaso agi jang haplas guys. Pwede na siguro maghimura ni butangan na ninjo og itikasen. Alingatong sidra alingatong deli. Lisyo, alingatong pilisyo. Sidra alingatong. Candelaria. Candelaria alingatong. Ito sidra. Ja guys, wala to haning haplas guys. Sa di makakitag YouTube guys, ato lang mo sa FB, Flor de Lisa Burato ang i-flash dadto ag number ni Candelaria. Ang presyo ko no, usa ka gatos ang butok. Sa 100 ang kilo. 100 ang kilo, ja. Ibuwan pa man eh. Buka, kilo diha. Dili. Unsa man kilohon nga nabuad o kilo nga hilaw pa? Oo. Kinilo gadget si Jay nga ni. Di wa pa ni buwan. Wa pa. Ah, okay. Pasensya jud mo di ko katubag sa usa ka rang bisihan ja. Dakan ka jung ning message dito sa YouTube, napay ning PM. Alamang ka sa tubag guys sa Facebook ug sa YouTube agad. Candelaria Araw kong alingatong. di apon nga no. Pasensya mo guys. Candelaria alingato. Ako kaya ra na mo busy sa ladto. Bisag asa-asa na ko din uy, abot-abot ko si Rebulyones, Hagna, Gindulman, Sudaan, bisag asa. Mga pulis, mamalit, mga doktor, akang sortihan, mga guys, doktor, mga mayor, anja, Siguro na imong kadatuan na, mga mamaki. mayor. Ano, grabe sila, haba ko yung kadatuan nga tag 100 na sa pang kilo. Ako pa sa makakpat sa buwan. Na mao gani. Ginawas Anja, ko eh. madato dita nga iguro man ipalit og bugas. Makapit kag badog na mas dato na kana na isuwa. Madato na gay na si ngani mo. Bolera. Ano sa pagkakumadato? Bueno Madato kahat. si Candelaria muna na gitawag na Candelaria alingatong. Na guys to. Ako mo iyon ko ni azon ko kay sa Cebu kadto jud na nangita. Di daghan man jud. Ang hilana makuwag hilana sa jud katong hilana tarinita na wa ako ra sa hilana taro ano wa na sila dinhi dito sa bay dito ni sila sa kamali itong time. Di ba nakita sa akin do? Kato ni palit ka. Wala sila nakaluwas na. Kuan po daghan na malit diri kanang Auto nga. order na ha taga Cebu kay gi-eksperimentuhan og Si daghan man ko na Cebu pero mahal. tambal og COVID. Ang sultihan. Gi-eksperimentuhan ni si Jang Alingatong kay og tambal og COVID. Kung halimbawa man kanay tambal og COVID, kay ngano man ang ubhon, Mawa, si mag-ubon. punon, Mawa, mag-ubon, hilanat, si nganong mawa man si Jang. Nganong mawa maghilanat. Nganong mawa maghilanat. Gi-eksperimentuhan ni si Jang kay og tinuod kuno ni og ma-eksperimentuhan ni si Jang naamang kunoy kanang ipahina ay ipa kuan ni Duterte. Gay ko sa Naging Duterte. Ako ihumulon siya. Pwede man ni si Jang ihamon nimo. Di kami ni kay buhi man. Kaya ako, akapudyon ko og ganang na ay og ako Pwede pudyon. video nga ganda. Hinalong agon mo Oh, kapudyon ko dinag. Ara ni siyang tagdaron ihumon sa Tagdaron ba? tubig. Iim na na. May expose na dahil nilim. Kani guys, Kani ako ako kani kay wala na. Nauwan na naman ako. Nauban na siya.
Hala ginaginas mo ni ka. Uban ta mag datos tao. Ani kay forma nimo. Adto ta mag-blacker dito kay. Arang ka lami dito. Sapa. Lami, saka di ko ngapel nga mo kamot. Di. Duha ka ay kana ding imong kamot mo itikang. Duha kana ding imong kamot mo isaka. Mo dinay mo kat-kat nga kada mang imong pel. Guys. Mo na nga ang among pangita. Obod, alingato. Mo na nga. Bahala na lang mahirap ang among pangita basta kay mangarang. Yeah, guys, order na magalingatong sanay mga sakit diha. Kung napay mo order ng gobod, hala, order. Kay mangupod ko atos taog. Number harang i-plus dang. Hi guys! Anja guys! Naku na sa testimony. Sige na, isuri na. Limaro ka ka. Alin na. Grabe. Mag-testimony tag story. Ayan, ang galit-galit ko ng gigi. Muuban magkaka, mag-vlogger ta. Di, kato yung giging kaagi ni mo. Ag-atang kaaging mangubod. Mao lagi na ihang giingan nga, ug mauban mo na ha, malingaw jud mo na kay naganuman. Katubang dayang hinubay ninyo nga nangubod me. Jesus Maria Josep Ginoo ko. Arang man ang lisira ni mangubod. Arang lisira ni mangubod. Mutindag jud ko. Pag pangubod pa na mo pag pangubod ba, arang tuwad-tuwa dito pangubod dito kay lisin baza nang mangubod. Arang baza nang lisira nang mangubod kay nangano, agahang business o board or alingatong. Karon ning minursa ko sa obod karon kay nangano daghang nag-order og alingatong. Karon sus pag pangubod pa na mo bitbitog sundang gadto kuan ganang nay. Gadto sa kabutuhan. Sus, ingon ako Pilipinapi, dana sa kapi kay kanang naimutig buntas ubos. Gamay-gamay pa agatun kanang ubod. Sus pag ugbon pa namo dito. Cara gajud banakon nga grabe man jud ka amo ni ka. Mura gajud dinhi ka dako. Oy nana bitaw kay Sus! mating nasurian ako sa una. Di ko hoy. Hani baro. Awa pa dito kay nagdamo ni giro. Kay ugwa pa giro. Patay mo. Mamatay gajud me. Patay mo, kay Kay nagpanay pa giro. Di ko kano pa nang giro nga nagwawawan. Ikaw Piligrina. Aso sa saba Piligrina. Sus paglili pa na ho ingon huy Ginoo ko pastilan karabong daklang banakon. Nasaan mo? Huy Ginoo ko. Huy sa paglili pa na ho banakon daka. Mak dito. So balik. Imbis kay nauna sa Piligrina. Nauna si kasi nauna. So balik ko mga sus pag lukso pa na ho ka. Kay awa. Nga naman na. Pag lukso pa na ho kay. Pag lukso pa na ho kay. Wa man ma. Abot ang tiil sa saba. Basta titudakan. Apa ako na ito, basta kubo na kapin. Sus, ginugod pa ka mong bilat. Arang, nakawang paghahangtiin. Kanina, naning wata. Arang dako Wa di ko'y kalibutan og natuhog si Zasa. Natuhog kus ka nang naay butong. Bahalag mo to. Kani sa hala ka jung dagan. Magtingal si Piligrina kay. Di man magkatukan kay perti mang tambog ka. Ako kay bisag dako ko abtit mo ko. Bisag dako ko abtit ko. Takati! Uy, sige pala magkajig kinawata siya. Uy, mura mas. Di magkajig siya magkatukat kay tukaran magkajig sa kanang naisa pa. Sa putan pito nagkajig kunot pito kay walong pito si babaw. Hala kajig dagan. Hala siya mo dagan. Sus kay diha naman po inihagilis. Uy, ako na magkajig ng balakan. Likok sus Maria Josep. Makakwarta man galing ka pero mamatay pa ta. Pagkaklaro yung istorya. Daghang ka ba na ko? Naingon jud ko. Among dito sa akong bata. Di ko ako magkakwarta mong galita pero mamatay pa doon manakon. Bino mamatay sa tali. Pero guys, bisan og kanang arang ka kanang naisengan ng agamong panapi, kuan kanang naay mura pag kanang naay kamatajon. Pero giantos na mo. Giantos na mo kay moya mong panginabuhi. Kining alingatong gani, grabe din ni kuhaan. Tuas kinalasangan, gajas kinalasangan. Mutukag sa di, muuban man ko kay mangungha ko. Mangungha mis ang mga bata, muuban ko. Kay inagngano, unjag makakuha og di lain, og di mao. Munang ako joy may kuha. Ito og Pilipino pag-itsura dito dagat. Pahinubasan nas Pilipino sa mga kaagi, na naman gani na muna nga ako, muuban ka mangubod. Adyo na magpaluma. Mga bulat ang bilat. Kay inagngano, mahik